Sana all. So what's up mga kapitik, no? Mga pitik na ako itawagin nyo, pitik, no? Okay, sige na picture, no? So karon nagpalit ako helmet, no? Mga kapitik, kay gusto ko mag promoto vlog. So really nigga? manguam lang tag motor para matry ang helmet, no? So karon ako ipakita ang helmet na ako gipalit karon is gikan isa sa Biker Street ba to? So nana siya sticker at kita niya. Then man ni Ryzen ako gipalit na helmet. Wow! Oh my God! Wow! So ato ipakita niyo, no? Unsan ni siya? So, makita ninyo di na Irons TV. So kini day kaya ako ni kwarto, no? Simple lang kayo. Di kay hugaw, charot. So karon mga kapitik ato ni pakita, no? Dire, si baka, no? Ato ni ka mga kapitik naman, ni mga kapitik Ryzen helmet. Then ato ni siya i-open, unboxing na ta. So ako din nagablihan kanina, no, kay gitry. Pero pa ni okay, maling sud niya guys na bag. So bali. So man yung sticker free na Street Bikers. So kontak ka lang na ninyo if magpalit mo or something, no? So ano helmet na box helmet, no? So ang color day sa ako to ni balen para ipatong. Ato ipatong. So maday na ako Rens TV dire, no, na Naruto. Nagtamon bigay mo gubang box. So karon nato ni ablihan. Naglingkod na ako mga kapitik. Man sa mga kapitik. Mga nako helmet. Sarap kamot lisod kayo. Wow! So ako ni siya napalit kay nagtigom man ko, no? Nagtigom ko para mapalit na ako. Ako nagpalit og e-book kay papaman ko yung motor. So kini okay ba yun sa gamit ani, no? Comment down below sa naa. So ako plano ani mga kapitik is but nga na ako direct lights. Mura ka tong LED na magsiga siya pero glow ra to siya, no? Ako na siya designan. So kita sunod sa ko vlog. Then man siya XL, extra large ang size. Then ano siya scratch resistance. So man siya. So kitaan ninyo mga kapitik. So very smooth pa niya, no? So man siya to open. Wow. Na siya ambot no sa ingani kay di man jud ko hilig sa motor. So nag-moto vlog ta para makakwarta ta. Charot, support me guys. Mga kapitik. Kumuha na ko helmet mga kapitik. So what's up mga kapitik, no? Okay, nato na ni try ato helmet mga kapitik. So gisugo to sa akong mama, magkuha tag bayad, no, manukot ta sa utang dito sa Albuera, no. So ato ni try. Let's go. Pitik, no? So, ato ng tangtangan. So, ato na gamiton. Wow! Okay. Wow! Lami, agas-gasan ana, oy. Ano na, gas-gas? Okay. Hindi mo pa-transfer ang movie doon? Ha? Pa-transfer ang movie? Saan na movie? Natin movie doon eh. Ah. Butan na sa drive. Natin movie doon yung Netflix o Netflix o... Okay. What's up mga kapitik? So, mga tag April karon kay magsukot ta padung sa ano, Albuera, no? So, magsukot ta ni na kantidad, no? Almost 100k, no? Sa misli siya manukot ta. Then, makita nyo dira na ko sticker. So, travel ta. So, wa pa ko yung GoPro. Nagpalit ko GoPro nga rin yung butang. Then, di pa ta ka-vlog. Man na pa mabutang dira. So, na-check point dito sa Alegria. Basin pwede ta ka-video, no? Okay, bye-bye. A few inches later. So, what's up mga kapitig, no? So, nanatakaroon sa April. Ang bandig April ako mo nakita nagsugat ni si Kadani. Ano yung pinakagwapo sa Albuera. No? So, yan na misis. Si Tidil mo. Pinakagwapo sa Albuera. No? So, siya ito, ipangita, nasugatan natin sa bandig. Ito nga ito April, no?
So karon magtatagi sila sa ilapayan na. So ngari na parapli no, kadita tagya sa karsada. So ngari ta. Pagikan? Oh, nag-vlog ko. Hello. So magbayad na siya. Gisugo ra ko ni mama no. So ngato na ko ron. So okay ka to helmet. Salamat sa sponsor. Helmet bago no. So nag-pick up sila sa beer. Para beer brand no. So ngato na ta karon no. Bye. Nagya pa mi sa kwarta. Soon after. What's up mga kapitig? So ato na nakuha ang kwarta no. 100,000 ni siya. Then kailangan 50 tani. So ato na siya isod sa U-box no. Dinato siya patakay butang kay dili ato. So ato ni butang 100,000 sa U-box. So 60 na siya dira sa U-box ang 100,000 no. So okay kayo nga dira tayo. So pohon makapalit ta GoPro. So, okay ba sa lapit nila? Ngari, agtang, no? So, let's go, biyahe na ta, bye-bye. Soon after. Oh, grabe. Ginmax. Grabe sa Ginmax, no? Grabe sa Ginmax. Mga siya, guys. Ang sa Ginmax. Ang sa Ginmax, na. A few inches later. So, what's up mga kapitik, no? So, karon ako nakita na ko idol na si Bro Moto Vlog, no? So, naday si idol na idol. So, si idol. So, pinaka-shoutout, tol. Okay na ko, shoutout. Subscribe din yung iyang ano, yung YouTube Bro Moto Vlog no.